Juan Kapitulo 6. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon. Lisod kaayong dawaton kini pagtulunana. Kinsa ba'y makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga kung gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo ug kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon. Mauman gani nga gisultihan ko kamo. Nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an. Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya. Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios.